Anonymous dunay pangutana bahin sa iyang damgo. Nagdamgo kuno siya og bitin nga nito si kayaha nga dughan dayon gilikusan kuno siya. Unsa kuno ipasabot? Daghang salamat Anonymous. Dunay tulo ka kahulugan manggod kini magdamgo ikaw og bitin. Una kanang imo lamang makita ang bitin sa imong damgo. Nagkahulugan kini nga dunay umaabot nga sakit. Unya kanang mapakan ka og bitin pod sa imong damgo. Nagkahulugan kana nga masakit ka, unya gipasidan-an ka nga magbantay ka sa mga taong maluibon, dunay mangigi sa imong trabaho or negosyo, nga kasinahan pud ka, dunay gustong muatbang kanimo sa imong paghigugma, dinhi na mosulod ka ng ilang giingon nga traidoron ka, magamping kana kung napaakan ka sa bitin kay wala man pod nimo gisulti. Ang ikatulo nga parte sa damgo mahitungod sa bitin kanang imong mapatay ang bitin, kay mao kana ang pinakanindot nga damgo, kanang imong mapatay ang bitin. Kay kini nagkahulugan nga ikaw ang mugulang mananaog batok sa tanang igihan, masinahon ug maluibon.